Sugod na pag usab maghandos. Lain na sa maghugna sa ato ang tulumanon. Mga balag ni Bay Ronnie Bay Librado. O karon di ta maglangay. Lain na sa mga balak nga pangrayna ang akong ihalad nganha kaninyo. Ani akin akong balak nga nag-uluhan imong kamahalan niining kagabhion. Imong kamahalan niining kagabhion. Samtang ako nagpadulong niining maong barangay, ako nagbagtas. Tumang kakapoy ang gibati niining lawas. Sanglit daghang singot ang miagas tungod sa sobrang pagpinaspas aron sa koronisyon ako in town makaapas. Ug sa akong paghiabot, ako unang gipahiran ang mga singot nga nagtabisay sa akong bungot ug gispilihan ko og pahumot ang balhiboon kong ilok. Unya sa pagkahuman, nangita ko og kalingkuran. Aron sa kakapoy, ako adunay kapahuwayanan. Samtang sa kronisyon ako nagatang og nagpaabot nga tawagon na ang akong ngalan. Sa dihang gitawag na ang akong ngalang Ronnie Librado, dughan ko daw nagbuto-buto, daw dunay naglabok nga duha ka tukmo, busa gipatuyo ko dayon ang hunahuna sa akong ulo, aron ang mga pulong akong mapato-pato. Busa karon niining kagabhion, miabot na gyud ang tukmang panahon para mabatbat ko ang pipilak ka mga pulong aron sa kabinuhat nga matahom nga siya siya miimi ang rayna karon ning manindotang kagabhion. Imong kamahalan niining kagabhion, ani akining kabus nimong ulipon, sa pagtutok kanimo dili makaharong, apan ako nang limbasog kanimo sa pagsudong, aron ang pinitik ning dughan kanimo ikahunghong. Yami-imi nahisama ka sa alibangbang, nga kanunay nagsakdop sa dalupang, o mibalhin ka sa pagtugdon sa kalumpang, aron ang imong kaanyag sa kadaghanan mabantang. O mahal na rayna, nga gilibutan ka sa mga prinsesa, matahom kang pagkadalaga, kung ugaling aduna kanimo'y mamisita, ayaw baya silag pasaka, kung dili mag-ihaw og turong baka. O mahal na hara niining kagabhion, ang ubang kalakinan ang ilang pasaksihon, mao ang mahayag nga bituon, para lamang ikaw maangkon. Apan kabahin sa akong kaugalingon, ang akong pasaksihon, mao ang makatawhan karon nga kanato nag-alirong. Kay saksi si Bathala sa matuod kong gugma, apan kining gugmaha dili para sa imuha, para ra gyud ni sa akong asawa. Imong kamahalan kung mahimo pa lamang, ablihan ko kining akong dughan, aron himong hikitan ang imong larawan nga nagkaon og inununan og tinap-anan. Imong kamahalan ako unta kanimo mugakos, aron mahanaw kini pagbati nga naghigwaos, apan ako nahadlok basin unyag mamuspos ang akong asawa in town nga mabdos. Okay, maghandos. Mao kadto nga akong balak nga naguluhan. Imong kamahalan niining kagabhion. Ina lang inyong alagad, Handos 98, by Runi by Libra Dumaingon. Daghang salamat sa inyong pagtanaw o pagpaminaw. O sa makausap ha. Ato balikon og pangayo og pag-exit kay Mikalit Uban ni ato nga microphone kalit og hanaw. Kalit magwala imbes nga manamilit amo. Kalit man og hanaw ang tingog sa microphone. Agos mo makandos. Hangtod sa sunod higayon, sino nga pagtan-aw o pagpaminaw sa atong nga tulamanon. Mga balad ni Bay Runi Bay Librado. Kinalang ino alagad. Mayon daghang salamat sa inyong pagpaminaw o mag-adlaw pag-usab kanatong tanan. Bye-bye!